module sa... Kaya nga, inaani nga sa'yo, 1 hour kuryo. Hey mga baday, welcome back to my channel mga baday, palihog lang. So kung bago pa ka, palihog lang, subscribe na dayon. Yes, mga baday. So karon mga baday na atay mga galaw sa itong kinabuhi ron mga baday. Palihog lang, kaya ang inyong burikat nga baday. Kaya mo adtog iskulahan, kay magkuhag module mga bayot, kay wala tayo inahan ng kamahan dahil palihog lang. Naaman, pero dili ko ganang ma-stress sila, ganan ko. Oh my God, ang light. Oh my God. Pero di ko ganan pero di ko ganahan nga ma-stress sila. So, let's go mga baday. So, stress sa katong nahong no. Kailangan kayong mga bugas. Nyawa. So, kaya mga baday, let's go. Kuyugi ko ninyo nga rin. Pero, before tamo atong iskulahan, kinapatay at tuon mga baday. Usa na to ka-amiga. Ang pangalan kay si Bunel. Ang babaeng burikat. Burikat nga manananggal. Palihog lang. So, ubani ko mga baday. So, it's already, ni-chat akong uyabit sa ayog. So, karon ang panahon nga magkuha og module. So, let's go mga baday. 1 hour later. Hi, Day. Welcome to my vlog, Day. Anong? Hala, lumata na ba ito ba yun? Karon pa rin mangyatan. Pero, laban na kapag answer sa or ganahan ka. Mag-answer pa po ko sa skulahan. So, say hi sa akong vlog, Day. Usually, ay. Say hi sa akong vlog. Hello. Ay! Inahay mga baday. Ako sa hatag niya si mama kung magpasa sa mama. Okay. Inahay mga Ipabalik baday. among mat basta. Inahay mga baday. Hay mga burikat. Da. Panglaki pa, ma'am. Hoy, Panglaki pa, di ba? Nagkinaraiya sa ato mga module. A few moments later. Finally, ay sada, kinaulo ko. So finally, nakuha na dyan nato ang atong kuanto yung palihog lang. Say hi mga baday! Hi mga baday! Palihog! Ay! Hoy, kinsa ni? Say hi ang nahubog. Say, asa si Lira? Say hi sa vlog. Say sa. Ay! Ano sabi, Day? Bye! So, karon mga baday, will be, so wala pa siya ligo yung baday no mauna. Di niya po siya fresh ha. Pero fresh na ba ko, ma'am? Di ka ikaw na mapayong bayot, hala! Para dili ko magwapa ha. Ay! So, kung sa'yo masulti ni mga magwa, tag mo juro, ma'am. kalbaryo gyapon. Hey! Pero di ko makafeel og kalbaryo bayot kay kanang Friend. chest mess dirang dapita palihog lang. Kina ay boyfriend of all time, so mutabang kuno siya sa akong mudyo. Unsa man kasulti mo ana day? Paano siya dahil ka lang? Ayun ta, nabuhi ka lang matagalan. Ay! Dayon. Katuro siya. Okay. So mga baday, so nako i-share ninyo ha sa kong love life nga palihog. Ay! Uy, kayo wait no. So nako i-share ninyo love life nako mga baday. Nanayin tayo uyab inyong amega nga burikat. Ay! Ay mga baday, so katul ni siya baday ha tungod sa kong gigamit ng skin car. So sa gigamit ng skin car by Miss McMick. Nga si Chika, ma'am. Ala, Nga! nahulog ang face mask. Ano mong nakuyawa, magkasakit kay kung tiil bayot. Hay mga day, hay mga baday, palihog lang naman ni Sir Chika, mas palihog. Burikat man. Kinahulog ato ang mask ba yun? Hay mga day, time check, it's already 1:24 and then naano ni at bang sa eskulahan. Shoot, sorry kay mga baday, di na ko ipakita ang eskulahan. Kay basin. Basta sa bakitag mga basin mga Pangyawa. pangyawa, labak ko yung mga pisti, ana-ana. So karon, jud ko mga baday, palihog lang. Kung nakita na nako ako mga twin nga buhok. Naana dito ako mga twin nga buhok. Palihog lang. So, hay mga day, abot namin sa ang padulngan, palihog lang. Di feel ko pwede po siya makasulod ta day. Pwede, hala. Ana abi, ang bayan. Hi! Hindi ko masunod yun. Asulod, uy.
Mama na ako. Ana, sabi pa yung sabi. Chessmes kay Grason ang bayot, gaaway ko no iyang mama ug papa sa ako na appeal. Si gaaway ang mama ug papa, gaaway ni mama papa si Pare. kana po, suon ako na. Hindi na ako makuyaw ba yun? Mag-exam ko kulugi. Bye. Dili ko ma. Pagkalag pa yun. Iya to sa advisor na. Pilapin na imong ngalan na. Nakay ballpen dai. Lipten. Ballpen sa guard. Nagkagubot dirang dapita palihog lang. Nyawa. Yawa. Sa pasud ako. Ate di ka ba dito ka? Gago na. Uy kang gano'n mo siya. Dili na po siya. Ping uputin. Hey! Any ballpen. Hay mga day, naami tubangan diri sa kaning tindahan na kay mapalit ni ballpen palihog lang. Agan, yan ko ato. Thank you for the... Chessmes, bisag di pwede mo sulod, gipasulod yun sa bayot, mga baga ginaw. Maunawan ta. Hindi ka maunawan ta. Bastos. Bastos. Ahe, thank you. Kuan brown. One eternity later. Kay nag-check pa man ang teacher. Asa diretso ni mo or magwazo? Oy, di ra pa diretso ni magwazo. Malihog lang ko. Before ninyo isulod ang inyong module, kindly check pila ka sakto ba ang number of modules nga na-receive. I-exchange ang inyong modules ha. Ang inyong module, good for 2 weeks. After 2 weeks, inyong nang ibalik dire. Personal development, media and information, and introduction to philosophy. So, kanina lang tuloy mo nga kuhaunan karon. So, kanira gid akong gihatag nimo, ha? And room guidance. Ato. Hay mga baday, so na ato sa second floor, kaya maato pa ta mag-test pa ta kay wala ko inaansiran. One eternity later. May sure ang CR dili kay na ay sound trip, palihog lang, ginagawa ko ilaw. Palihog lang. So mga baday na ako'y nakitaan nga mga ako mga amega nga mga usa ni sila sa mga tulubaynti nga ni-resign. Ay! Say hi sa akong vlog mga baday. Hi. Hi everyone. Ay! Hello everyone, so welcome to Badai's vlog. So karon please lang po subscribe everyone. Turn on the bell. The notification bell. So ko karon mga baday na ako sa Oslob Central. Muni ako ang maamuang alma mater. Let's go. 1 hour later. Hi mga day, mag-TikTok sa Mino, palihog lang sa atong UCDC dancer. Ay! Okay laban, go, let's go na. Ito lang kamera bayot, palihog. Okay, go. Balik. Kaya, inaani nga sa'yo, 1 hour kuryo. Sige, go. Come on, go. Pero ganun sila, kaya abot langit. Pinaabot ang pangarap ba? Gigo. Ay, ikaw man saan na ba? Ikaw man ni Gerald. Si Bunil lagi mo ana. Ano na ta? Ikaw man kay. Tag.
Tag. Boom. Ay, ito din na ito, maglibog. Muna, asa una. Ana. Tag. Diretso na. Play na ta ha. 4, 3, 2, start. Sa Emerald Dar. Balik. Go, play. Ikaw ba, Jining? Ikaw pila na naman ng take, no? Awa. Ito upat. Ay, dali mo sa unong na. Ikaw unang na naman eh. Awas emerald ha? Emerald yun ha? Very good. Palihog lang mga baday. Lahat tumba ang atong queen o baday. Sino pa siya vlog? Wala pa tayo A few moments later. Baday palihog lang gikapoy nako paghuman sumaong wala ko nakahimog kanang pang basta pang human na nga vlog ba wala na ko nakahimo kay gikapoy na jud ko palihog lang pasilo ako mga baday. Bye, please subscribe mga baday, hit the notification bell para updated ka sa akong mga video. Bye, palihog lang.